washing machine Sharp. Tani dili na mo tuyok ang motor kay nabaan, so ato gi-repair guys. Ano guys, oh, ito ako no, grabe na lapok, lumos na siya, lumos. So ang iyang kapasitor na ato gi ano guys, ang kapasitor niya, kapasitor is 450 volts AC 11 UF. So motor guys, wala na siya matuyo kay nuungot na ni ipa-class, then karon okay na guys. Ato i-sample guys para makita mo sa tinuod na matuyok na. Ato isaksak guys, then ato i-on. Okay guys, tuyok na. Tuyok na guys. Reverse.